Hello guys, madong adlaw niyong tanan. So karong adlaw day guys, gikan nakuuguan Mercados Alicia kay dako gipada nga parang tire MDR kay nakaliptan man. Hanar magipada sa bahan kay makagawas naman si Zaron si Ate Julie mo mag-process sa mga bayro nun. Diya karon maghatod po ko ni Ate Ali adtos ilaha Plurami kay magpa-check up sila. Arang inita dari guys. Arang inita da ko sa kalsada guys kay hangin-hangin man dari. Nagbuhat po kong Ate Ali. Diyan na day gihangjo si Mariano guys nga og makulupuhon magbanding pwede ba kuno maglaglaag sa mi. Magbanding-banding. Magbanding-banding sa kuno mi guys samtang na pa kuno si Jaga er kuno malingaw si Lixie. Murag bawal man kani ning ijang hangjo ug tuman pa kani ulo ay manggod po kong Lixie pero wa pa ko na ingag ni kay koy daghang labunon kay trabaho na po ko sa adlaw ano wa ko ka amistag si Rabulyones dah bala na pista saan mang na atlan mas na hospital si Terry. Pista na pagkatipunan 24 nang imbitar to sa Ate Esther. Grabe ginit ay. Tagay sarang inita. Agamang gay kay dagke na. Nagkamong guys, labong na po. Tagnang ka diyang giganahan guys. Basta tayo ito Nangka kaya nagbunga. Diyan ako bye guys. Di ka naghatid ni Mama Alex. Dapat may karlang gikagliti dia. Suway kuno tada ni kaen. Tilaw ta ang humutas mangga. Yung gahi naman punay. Love you tayo sa. Love you. Nag-insa ka na eh. Di lagi ni kataw. Di man ni kataw. Kanong kaloy na katul to di. Karla ni dya. Busuk ka. Sana all busuk. Nakanta guys. Nami. Nami tungan angin apple. Ang gagana. Tingog og limokon. Bukan na tarong ito ang nagapon. Akan pare sagna ni. Master salitay sa. Australia. Nami. May ikarlan ay. Gahi sini. Saan ka? Ay, sa kanila dili. Hi. Down. Mulaag ko ko ano ni Nay Roads. Ha? Mulaag. Dudes. Yung tumboy ba? Agad po yun, yes. Aron?
Mau tuwing alas 2. Kita mesti Lunes, Lunes. Mama na guro. Wapun. Mana nih tuan? Saya gitu. Gapon. Di kawa kasi mong tablet no. Taisa, magbigay ka ko sa silong taisa. Ikaw. Nay, huwag ko ikanay. Sabog na nila, oy, kaya lipod mo. Higop. Dinalay ka kaday? Lahat taisa. Reverse, may at reverse. Karlan, gikagliti. Pink agpakpak. Mama na starring. Ha? Starring. May mag-buwan. Ano, suka. Pwede, nagpaliwat ng tatag nga ni Nay. May kaliwat naman ng tarin nila. Sahan nila. Magda, sa barko. Tiyari, pagdagsaha da ni. Sahan. Karlan. Sahas Karlan ba? Tanong tos babaw. Tagpila ka buwan po ng Karlan ay mo, pwede na. Ha? Sus, Ginoo. Lugay ba dahi po? Minja na mo ta. Gara na yun. Mama. Gara naman kong gahapon. Humutan mo ka. Lahat taisa. Hablo, pagkag-apple. Yan na lang, kini daghang apple. Pagkag-apple, kini daghang apple. Tuang ka di. Hindi makahingan ang nagprutas yun na. May grape sa rip, parang daghana. Manila balik si Ugma day. Ano yung tuloy, Juan? Mulaag. Ano yung tuloy? Daan sa mga lupo. Bakos ah. Oras liksik mo taisa. Nilap din may. Ah, buka po ulit gaya đấy. Ako. Mukais na ako ito. Nakakuzula na. Masag snack. Ulat gadig utap. Gusto tayo mo kag-utap? Kadut balik ini pun. Ini pun. Lahat taisa. Love you. Ako?